Dali ra man nga. Dali ra kayo ni sus. Pastang dali ara gyud. Okay, dali ra kayo ni. Wala question ni. Si Samir ang judges. Mao ni judges namo. O sige, linya mo linya. Dali ra lagi kayo. Diri gyud maila ang kuan gyud ani. Dali ra kayo say paghukas man tulo, hukas. Dali ra lagi. Hukas man tulo. Tapos Basta paghukas man tulo, hukas. Dali ang premyo. Hukas lang. Dali ra lagi ni nga dula. ngita man akong abs. Dili lagi pastilan sige na. Linya, hukas. Gwapo mo siya way sinina. Wala ni sinina nga kuan. Basta dali ra ni siya nga kuan. Dili ra lagi ni. Dali ra ni. Testing ra god, ba dali ra. Dili ni siya binuang. Basta joke ra ni siya, joke. Paghukas, hukas. Hukas ra lagi. Paghukas gyud. Dili ba hukas. Ya. Dali ra kay ni nga dula. Hands up ra mo. Hands up. Ipasimot na kong Samir kung kinsa pinakabahog ilok. Dali na no, so ang pinakabahog ilok mao'y mo daog. Pastilan. Dali na so. Wala hinoy trilling kay ika mo manggod. Lagi ko'y padula. Sunod na lang mo dayon tanawa din na mo mga pil. Hukas lagi. Sige, way hukas ay sige straight. Dili ako judges. Straight. Dali kay ang judges. Sakto ya, imong judges sa amin kay mo na gibabay daw kana. Sige, linya na. Apil sa mer kay Dali na, ikaw. Dali na ba kay? Dali ra kayo. Kani kay wani ni apil. Daog na ni daan. Okay. Dali na, sa manihinon. Dali na ba kay? Silero? Duha ra ka buhok, way klaro ning. Dali na ba? Dali na kay. Ayang 500. Yan ang premyo. 100 Dali na. Kana ko eh. Ano? Ina. Duha ra man pud ni sila po. Dali na. Ayo sa dito linya gyud linya arong lindot. Ina. Di ko madaog. Ha? Madaog. Judges, ya ka mo Why klaro niya. Ano ayo ang kamot? Ano? Wala dili kay. Pastilan ng judges naman ka. Pastilan. Sina, o Bikoy. Si Muta kay ang mudaog ani. Ang pinakabahog ilok mao mudaog. Sina si Muta. Si Muta na ba? Si Muta. Sama buling judges mo nga magpadili-dili man. Sina. Dali na. Ayo sa dito linya gyud linya arong lindot. Ina. Di ko madaog. Ha? Madaog. Judges, ya ka mo Why klaro